So, na may hinaling, butang na ito ng kawa. Butang na itong kawa. Ibot nga na rin ako tubig. So, ibutang na ito niya ito ang dabong. Kaya nabutang naman nato, paabuto na lang na nato para nga mahumok. Naglapuak man sa itong dabong, so i-prepare nato ni mga lamas. Karon magpainit ta og kala karambot nga nag-oil. Kay mala naman, but nga na natug oil. Malakas ang oil. Kalami jud. Sunod butang din nato ni mga lamas. Let's go. Kayo nato ni lamas. Kamot na jud para. Kay brown naman but nga na nato ni mega. Nato. Di na nato gamay ay ano. Okay, kayo na. Wow. Puro pa yan, ulam na. Nato rin ako kayon. Para maspirit sa gulay daw na maipo jud ang iyang pampalasa. Uy, sarap na. Amoy pa lang, ulam na. Ay, ang sarap na talaga. Lamig yung kining dabong sa gulay tinapa. Aray. Dapat pala itong piling lusyon. Uy. Talag-taoran. Ito ba natag sugnod? Sunod buot nga natog tuyo. Tayo din na to. Uy, ulam na ang bango. Buot nga na to ni tubig nga isa kalata o isa kabaso. Kayo din na to. Si klase mo ko mag-prepare ha sa mga ingredients. Kung magod nagtuon mo na ko. Kuan ako ang kuan. Dahil na kung tuyo din sana kay kuan. Tayo na to. Wala, bango na uwi. Wow, creamy. Lamin ta ni nani magic sarap guys, pero dinanta mangita sa wala. Kanina lang magic sarap. Ay kanina lang bitsin. Okay, mga upaw ta nang daghanon. So kayon din nato. Ay, ang sarap naman. Ay. Ay. Kayo na to. Kami di kayon tanim ng magic sarap. Saon man wala man tay kuan ani. Magic sarap. Bitsin namin na to. Wala na lang. Wa kami magluto dami yung siya ng magic sarap. Dami ko rin siya putang oyster sauce. Uy, lami na. Hindi siya pait. Hindi itong dilawan. Init. Ayan. Uy, ang sarap na. Uy. Wow, creamy na. Wow. Ano yung sabaw guys? Uy, parang kalderitas na Sarap na lasa Bangon ha. Dilawan na to. Sarap. Sarap guys. Sarap na.